Magahayas ka na buwing inanay. Naipan. Naikok. Nasigarilyo. Ito manong gipuabot ang inanay nga. Ilo pinang naman narbaho. Kay naanak ko pang sustinto. Wow! Ano mag-cook? Yahoo! Ah. Hey! Ah! Uy! Ah! Haya-haya sa tambok. Uy! Huwag trabaho. Sino kaon-kaon. Sus! Ay, hindi pa. Ang ginabuhi, eskolera. Uy! Ano man na? Yati! Tara kay kwarta. Ano kaon-kaon mo kayo kaya? Paldo. Paldo! Cutter. Scatter. Aroy. Scatter, oh. Kasi kinawat mo na namang buanga ka. Tagpaong ko ng simudi mo, kinawat. Paldo nga ninyo, nag-scatter ko niya sa Arwin. Scatter, mura po kag nakay pangkasin. Maro ka. Ito isa. Pakuha na lang, yaw-yaw da. Ang ganito kayo ni, para duha ta mga araw ba? Dagan kang alibay ba, yung mga hayo di kang hindi. Ito no, may diretso lang ko pangayo. Muhatag ka sa kuha, mga ko dito. Mga takay, kay bangga po, nakatagan, mga awat mo ka. Tama no. Ang kwan, tayo ang baso ba kami inom puta? Huwag kayo. Gamtaan nyo. Hindi naman tamblero. Tayo tubig na. Ay, labdi na. Ba, duha ta mga on, siya ka magtinulit. Ikaw ba, ilayin ba yato ba? Man, Unya, asa mo ito nag-recruits to? Sundalo. ano nagrekrut na ito ka? Wala yung balik no. Wala mo to pre, ganahan ka ito nga. Paayot ka rin no. Anaon ka? Kimbot-kimbot na bukang. Siga, kwarto, scammer kayo. Okay, ano? Ay, pa tama ra po nga ng padayon kong pamasayro kay way klaro to. Uy, wara. Nakita na po na kong duha oh. Pero kailangan dyan ako ni silang duha ba? Sa buto niyo ko ni Tarong ni. Makitaan ko manggaling to. Oh. Di na ko patik ato pre. Aso, tapailan itong puting. Basing, hapon sa inyo adya. Wala kang palibak. Isa man? Ni agi bunala na ni oy. Isa man? Kung mayota ka ba, ayos, sige. Ay, dire. Akong pag-aturon, dili na nabinayot. Seryoso na ni. Ayot Diba ka gusto po. nga dyan mo sundalo? Gusto mo sundalo, di Gusto ba? rin masundalo. Una akong gusto sa una sa bata. Oo. Gani no, pero dili tapin magsabay-sabay siya permi pre, kimalaan po tagbayot. Di na yung binayot. Seryoso na nga to ah. Napoy oras na magbinayot, napoy oras na magnilaki yun ta. Muto mo si Kuaron, muto na mo. Dili pa. Di ba ay? Buwang. Sige, para muto mo, tagaan ta mong issue duha. Oh, what? Pusil na. Tinuunan na pusil. Wow. Oh, wala na yung training. Diretso ta firing. Hey. Oh, gusto mo na. Diretso firing. Gusto mo? Sabay na ta pre. Sabay mo. Sabay na ta bas training ba? Gani lisensya? Naa, kompleto ako. May lisensya. Binuang yung kayo. Sinikuat ni mo na. Dili mo na yung mga issues ako sa una. Nadaan lang ako ng paggamit sa inyo agad. Inuod lagi na. Naya magasin. Kompleto na. Oh. Come on, training na mo. Woo! Tara pre! Super mo mo. O niya na. Pang-isang ito na niya pag humanog Tara pre, training. biyahe na tara pre. Para Sabay ta. Hindi, gisiuhan na tagarmas. Kaya kailangan na dyan ako malibak. Okay, ready na mo firing. Ready na. O, Ready ready na kayo, ka. boss. Pagbuhan ta mo. Ana, pag gunit og pusil. Ana. Ana. Kato gunit itong pusil. Ana, hindi mo man. Ana, paralas ko. Sundugan ako. Bang! Bang! Sa man bali mo na. Ikaw mo patay ana, oh. Uy, tarong na. Sir, tuloy Okay. ba? Kasa. 1, 2, 3, kasa! Tira! Bang! Wow! Oh, di ba? Bisik yung training damso. Oh, basic ra kaya na, pero napay layha na. Gusto mo ka ng tricks ng pinaka-cowboy? Yung talikod-talikod? Na mauna akong gusto. Cowboy ba itong padaanak pusil ba? Wow! Tumando po. Bitaw no? Oh, gusto niyo mga kabalo? Gusto. Oh, pahiram ako po silbi. Apa di kayo sa ka-tricks diyan eh? Buta, dream na po sil. Ah, na siya oh. Oh. Oy, ay ritso na. Oh, sige, kamu daw dabe. Tingin dabe. Abtik kayo Dabe. Pre, taro nga gid pre. Siyempre, kay mo na itong pangandoy pre, mahimot ang sundalo pre. Adag ko na tagsildo ani. Ay natural. Kuha lang nato nga training. 1, 3, go! Ikay ko bugtaw. Kisa ba ito na bosel? Kabalugon. Wala lang. Bahala mo.